Mao ni una nga tanom ni mama guys nga lugbati. Dagko na nanahon na gid siya oh. Kuwapo kayang tubo. Oh. Nindot na kayang tubo diri. Kay naulanan naman. Basta maulanan ni siya. Nindot ang yang tubo ani kay ang kuan ang tambok sa ilalom sa yuta musunop na mo ilan naman ng suyupon. Lahi ra gyud basta maulanan. Kani din nga side, ulahi na nga gitanom ni mama. Nadaot po na siya kay gikay man sa manok na nga ibot ang uban. Napamidagan itanom dito, wala pa na ko natanom kay nabisi lagi nang gamot na rabato. Nindot na kay siya, lami na kay utanon. Lami na kay isagol munggos, pero luoy man kay gagmay pa manisiya ato sa ni padagkuon. Ang akong gitanom sa sako, ni katay na gito siya mayo. Wala pa na ko nabalhin, ibalhin gyapon to na ako og yuta. Nindot na kay siya.